Sirach Kapitulo 2. Ang pagkamatinumanon ngadto sa Dios. Anak, kung mag-alagad ikaw sa Ginoo, pangandam alang sa mga higayon nga pagasulayan ka. Pagbuhat sa kinasingkasing ug sa tininuod. Pagbaton sa kabugnaw kung moabot ang mga kasamok. Pabilin diha sa Ginoo. Ayaw gayod pagbiya kaniya ug pasidunggan ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Dawata bisan unsa ang mahitabo kanimo. Bisan kon pakaulawan ka, pagpailob. Ang bulawan sulayan pinaagi sa kalayo ug ang kinaiya sa tawo sulayan diha sa hudno sa mga kaulawan. Salig sa Ginoo ug tabangan ikaw niya. Pagkinabuhi nga matarong diha sa iyang dalan ug ibutang ang imong paglaom diha kaniya. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, paabuta ang iyang kaluoy. Ayaw kamo pagtalikod kaniya kay masukamod kamo. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, salig kaniya ug sa walay duha-duha gantihan kamo. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, pagpaabot sa iyang mga panalangin sa kaluoy ug sa kalipay nga walay katapusan. Hunahunaa ang mga katigulangan ug palandunga kini. Aduna bay gibiyaan sa Ginoo kanila nga naglaom kaniya? Aduna bay gitalikdan sa Ginoo kanila nga sa kanunay nagtahod kaniya? Aduna bay wala tagda sa Ginoo kanila nga nag-ampo kaniya? Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Nagpasaylo siya sa atong mga sala ug nag-amping siya kanato sa panahon sa mga kalisdanan. Apan sila nga nawad-an sa pagsalig nagpadulong sa kapildihan. Kamong tanan nga makasasala nga buot maglakaw sa duha ka dalan. Ang kapakyasan sa walay duha-duha moabot kanila nga nawad-an sa ilang kaisog. Wala sila'y pagtuo, busa wala sila'y panalipod. Ang katalagman sa walay duha-duha moabot gayud kanila nga wala na mulahutay. Unsa may ilang buhaton kung ang Ginoo moabot na aron paghukom kanila? Sila nga mahadlokon sa Ginoo dili magsupak sa iyang mga kasuguan. Sila nga nahigugma kaniya magkinabuhi sumala sa iyang gusto. Sila nga mahadlokon ug mahigugmaon sa Ginoo maningkamot sa pagpahimuot kaniya ug magmatngon sa pagtuman sa balaod. Sila nga mahadlokon sa Ginoo sa kanunay andam sa pag-alagad kaniya. Magpaubos sila at tubangan kaniya ug moingon. Among isalig ang among kaugalingon diha sa mga kamot sa Ginoo. Dili diha sa mga kamot sa mga tawo, kay ang kaluoy sa Ginoo sama kadako sa iyang kahalangdon.